Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao, makauban nato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Nagtuo si Vice President Sara Duterte nga ang pag-file og kaso batok kaniya sa ombudsman usa lamang ka fishing expedition. Ani ang report ni John D. Esteban. Sa gipagulang opisyal nga pahayag ni Vice President Sara Duterte, iyang gitawag nga usa ka fishing expedition ang reklamong plunder batok kaniya nga gipasangat sa Office of the Ombudsman. Gigamit matud pa ang mga tumo-tumo nga akusasyon batok kaniya aron mumugna og sumala sa bise procedural legitimacy o ipagawas nga angay kining paimbestigahan. Ning baguhay lang, reklamong korupsyon ang gifile sa pipila ka civil society members ug church leaders batok kang Vice President Duterte ug sa laing 15 pa ka opisyal sa Department of Education ug Office of the Vice President. Mahitungod sa matud pa, sayop nga paggamit sa 612.5 million pesos ka confidential funds. Sumala ni VP Sara, niadtong nagkalabang tuig, usa sab daw ka full-blown fishing expedition ang gihimo sa House Committee on Good Government and Public Accountability batok kaniya. Aron mangita og butang nga maliso, aron mamahimong rason nga siya mapatanggal sa pwesto. Nagpamatuod matud pa niana ang pirma sa mga kongresista alang sa iyang impeachment, bugti ang budget allocations. Nanawagan usab siya sa publiko nga mamahimong tukion ug dili magpadala sa matud niya pagpangdaot. Tumong matud pa niini nga salipdan ang pagpangawat sa panudlanan nga hangtod karon sumala sa bise, wala pay nanubag. Samtang ang pag-umangkon ni VP Sara nga si Davao City 2nd District Representative Omar Duterte mihatag usab og komento kalabot sa aligasyong gikan kuno sa Pogo og drug dealers ang pondo sa kampanya ni VP Sara niadtong 2022 elections. Kalaban yan, sobrang desperate na. Again, in relation kay BP Sara, ano yun, Pogo at saka... Link to drug lords Link to drug lords daw na nag-fund sa candidacy niya. Alam niyo, sobrang... bakit? Anong kailangan pa ba namin yun? Parang, di naman siguro. John D. Esteban, 1 Mindanao.